Paniudto ta mga guys, na ay utan. No? Lami kayong utan guys, piso ba? Utan, bisaya. Unta man ni, kuan ni. Makaon si Inday Jo, og utan. Isukad ta kay makaon ta. Luto dahil ni Master. Iyahan yung timpla nga utan. Gulay is life. Ya. Sunod ang kanon. Ay bahaw. Isuwa sa utan. Ayan. Inya parisan dayon og buwad. Alami kayo ang karon. Ang atong kanon dili man init kay sobra man ni ganiha. Atong parisan og utan. Okay, buwad dere. Aran, buwad na ay suka ag sili nya. Uy. Usa na lang kabuok habilin. Sakit sa Pinoy wala lang tiwas bulad ni nga pusit. Dito na iparis. Ato sang kwaon ng atong utan. Kay mukaon si Inday. Mga unday tayo guys, og utan.